Sige na, ma. Happy. May gani kay nakalaag akong mga anak. Happy, happy, happy birthday, Papa. Padata mi regalo. Ah. Yang magambagan ta na mo ni. Sige na, ang pag-open na. Happy birthday. At Ah, mama ni Papa, sa. kapapa na. Salamat, mga anak. Para way magmahay duhaon. Daghang salamat. Hay, salamat. Nade ko ako salamat. Salamat, mga anak. Kani, Salamat kayo, mga anak. kani nga regalo pinaka pinangga nako ni kay birthday nako karon. Sa lupay, sa lugay, sa lugay. Si Ate Cecil og si Sa nina mo din. si Langlang namo wala pa gyud dire. Sige, salam na. Ah, salamat sa inyong gifts namo. Pero ang akong pinaka kuan jud kayo karong adlaw nga gift sa Ginoo nako nga naang akong mga anak tanan. Yay! Nga makatigo mi akong mga apo nara na, pero wala pa diri ang tanan karon, pero mo hirak to. Salamat kayo, salamat kayo. Ang apo ni? Ginoo, daghang Welcome. salamat. Thank you. Salamat. Welcome po. Unya, Salamat, Ginoo. ako na ning ablihan ang ilang regalo. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo. Sabi mo na nag-video mo. Na ako anak dire wala pa jud ang uban. Di abri na ma. Di abri. Yay! Abrihan. Blihan daw Yay! nako ang Ala, sa gifts. kapapa, may lisod kayo, Blion. Kutsilyo. Ako kung dali ani ba? Ang bawal man daw ng kutsilyo. Ang tsada. Laksi-laksi lang. Paaka na na. Diri ako, daba ba? Magdungan daw may abli sa mong gift kay kinsay unang Puton sa tre, puton. Kunti dahil pa pwede. Okay ra ni. Pila ka minutes? Yes, runner. Pa? Kana ka Papa Maria, putla. Ha? Pila ka minutes pa nag wala man na nag-record pa. Kanina. Yung solar.